adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 15 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Karon ang ikaliba nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, 5th Sunday of Easter. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 31 ngadto sa 35. Sa nakalakaw na si Judas, miingon si Jesus, karon ang anak sa tao gipasidunggan ug ang Dios gipasidunggan pinaagi kaniya. Ug kun ang Dios gipasidunggan pinaagi sa anak sa tao, ang anak sa tao pasidunggan sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingong himaya ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga kadagkuan sa mga Hudeo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyog bag-ong sugo, paghigugmaay kamo. Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.